I love you, Clara. Mick, seryoso ka? Oo. Seryoso ko nimo. Mick, dugay naman kung wa makauyab gud. Sa tinuod lang, dili pa ko maka-imagine sa akong kaugalingon nga maguyab-uyab ko. Andam kong mapaabot kung kanus ka andam, Clara. Ang pangutana diha, kay kung kanus ka andam. Wa pasad ko kay Bao, girl. Mao na diha. Tarong biyanes, Mick. Anugon kaayo kung usikan lang nimo. Girl, Tinuod ka? Gisugot ako nimo, Clara. oh Mick, Yes! Thank you, Clara. I love you. I love you too. Clara. Mick, kadiyot sa... Oh, nga naman. Di ba ka andam? Dili pa. Sorry, Mick. Okay na. Nakasabat ako. Di taga pugson sa mga butang nga di ka ganahan. Huwag di ba ka andam? Thank you, Mick. Day, mag-bar taon niya. Wa matay duty ugma. Sige ba? Kisa may kauban na to? Kita nang duha good. Game! Girl, mag-CRs ako ha. Sige, girl. Clara? Troy? Uy, kumusta? Niya, busy sa karir. Ikaw, kumusta naman ka? Same. Busy pod. Og maoning, ni-unwind sa ko pa nagsa. Lugaya na natang wanag kita, eh. Nakikaw ba? Naa akong friend. Ikaw? Wa, nagsulor ako. Pwede mo join ninyo? Sure. O, mao na to. Mao nga naabot ko ng trabaho, Mao ba? Girl, nalipong naman ko eh. Muna lang ko uli. Sure ka? Kamu, stay lang sa mo kay karon rabi mo nagka-catch up og balik ha. Sige, girl. Amping ka, ha? Bye, girl. Hoy, apingin ako amika ha. Babush. Hubog na gyud. What if, ato ta sa akong apartment matiwas? Pwede. Troy. Pwede na ka. Yes. Yes, please. Troy. Okay na ka? Yes. Ikaw? Super pas okay. By the way, wa okay masuko. Masig na kay uyab. Karon pa hinuon ka ng utana nga. Kumana hinuon ta. You know, Ginoo ko. Wa naman ko tungay sa kong binuwang sakit. Magbiti ko. unsa? Mabdus ka? O, Troy. Tara, dili ka pwedeng mabdus. Unsa? Nganong dili man? Na ako'y uyab. Unsa? Sorry, Clara. Pero di na ta pwedeng magkita aning sitwasyon, ha? Troy!
Tilaw-tilaw rin itong iya. Hayop siya. Karon nga ni resulta na di. Basagda na lang ko niya. Unsaon man din ako kung gimaptos. Dili pa ni mahibaw si Mika na maptos ko sa lain. Sure kang ready na kang buhaton na to. O, Mik. Panahon na para buhatonin na to. Salamat sa iyong pagsalig na ka, Clara. Mik, I love you. Love you, Clara. Unsa? Mabdos ka? O, Mik. Dali agad. Nga naman, nagduda ka? Why? Nga nagutang. Nalipay mga nainoon ko kay naana di ko'y liwat. Clara, salamat. Ang pingang ginaan nato, ha? Pasaylo ako, Mika. Clara, magpakasal na ta. Samtang wapa na mo dako ang imtiyan. Sige. Congratulations! Thank you. Salamat! Grabe ha, girl, no? Natago mo ni mo pila katuig ang inyong anak ni Troy. Shuy. Hinaya ko nun ng tingog ni mo. Naaga ni makadungog ni mo na. O niya, wag kay plano makahibaw ni Mix tinuod. Dili na ko kaya nga mawa si Miktay. Nasayop lagi ko ato higayon na. Nahibaw ko nga dili ko niya mapasaylo kung may bawsis tinuod. Mahal kayo niya ang akong anak, tay. Pero dili na nimo matago hangtod sa hangtod. Maong ako pa nimo. Sultihin na lang kit sis tinuod. Day. Naibawang ko. Unsa? Clara, di ko buko. Di ko buko nga di makabantay nga wa maliwat ni bisan kinsa nato ang bata. Og nakakonclude ko nga naliwat siguro siya sa tinuod niyang amahan. Mao nga nag-imbestiga ko. Og na-confirm na ko. Ang imong amigo sa una mo yung nakapamabdos nimo. Nga nung wa makamagsulti. Kay napamahal na sa akong bata. Og mahal sa kita ka, Clara. Mik, pasaylo ako. Nasayop lagi ko ato higayon na. Kanto ng kausa. Ug wa na to mauspi. Nagkasapot ko. Ug unta di na ni mahitabo og usap. Kay di ko gustong mawha mo na ako sa atong anak. Mik. Parang may ulap sa aking mga paa tuwing mumulat aking mga mata. Mamasdan ang iyong pagkahimping, ang iyong paghingang kay lambing. Swerte kayo ko ni Mik tigipangga o gisabot ko niya. Nahibaw ko nga dili ni nako deserve.
Pero naningkamot sa gyud ko nga makabawi sa tanang pagkuwang nako niya. Og dili na nako binuangan og buhian si Mick bisag unsa pay mahitabo. Bini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Ako may tungkol ko.
Hindi na ako presa talaga. Tanang klase, same height. Parehas ka na. Kasi ako na ginagawa ko kapag gusto ni Sir Jeff, from light to dark. Na, pangit kong light. Ako na, pangit. Ako may laman natin. From light to dark. Ikaw, makapinta siya. Yaw, makapinta na kung siya upan ka. Siya po yung mga sa upan. Ako kilek na sa'yo, sis. Ano sa'yo mong pagkilek? Wala ko yung gilan man ako. Okay. Dapat ako ano yung gilan. Ito, nakatira ako. Opo, ano? Sir, sabi ka ako nila ka. Magkano? Oo, pagkakilek. Para sa Bakit ako saan nag-back
Basta lang yan ako na ito. Nagpunilis ko ako. Ako may number ko ako. Ano yun? Di ba ko ano? Dili ako sa talaga tanang klase same height parehas ka na. Kasi ikaw na ginagawa mo kapag Ito itong circle. gusto ni Sir Jeff from light to dark na pangit kong light ako na tsaka ako may laman natin from light to dark Ikaw, makapinta siya. Yaw, makapinta na kung siya upan ka. Siya, pwede mo sa